Grasya. Bubularo na po din ako ning isda. Guys, daghan kami guys. Inaw sa nibi. Di ba rin ng country? Kani. Belegay para si natag. Suri na naman siyo. So kilo ha. Kilo haron. Kag plastic. Bili ng kanang dago-dago ano kay kanang gagmay ng hiwaon. Mili tag isda guys. Mga 4 kilo tulo. Hey guys. Ano po ni guys, Ruby Provinciana. Welcome to my channel guys. Karon di ay kuan ko guys kanang maghiwa ko. Ako ni sang bukon guys kaya hamis dyan buwaron. So mo na ikuha sang bana gabi siguro mga 5 kilo siyang nakuha. So ako ba namang gibaligja adag uban among ahong buwaron. So ako ni sang bukon. Kaya guys napugoy kuan nga kani guys danggit. Kanang hapon isang buwaron guys kay lami man isang mabuwad na ni. Kaya arong nami kuan nga buwad kaya arang mahala ka jug buwad di ta maka kuan guys mas lami jud ang kita maghimo og buwad. Hinuan inja. Yung mamalit tag buwad. Tulo ka book nga ni guys, 50. So maghimo na laman ko kay namay mga isda kay barato ha mga isda dari karon. Kaya naghanam man kadug na nagat. Ay, sus. Lapit. Ibigay ko dito gunting bi kay ako ang kuha ng tunog sa danggit bi kay delikado ra ba niya sang makatunog. Kay duha na sila ka gabi guys nga nakakuha og daghan kadung isda des ni agi. Murag bulo ka kilo. Sawa nami sa ininuunan. Susog na doon pala man jud mi kusbuhol so ilas tatay magsawa jud sila sa kanang isda. Ang mga anak nagsawa na sa isda. So una guys, ang bana hindi na siya makaibaw magkuan mangisda. Diyan sige na sa pangutana kay kami lagi dugay lagi Miss Manila. Sige na sa pangutana unsaon hantod karon nakaibaw na siya manguan ng isda. Sa una guys sa pandemic, sa una pagsugod sa pagpandemic sa niyaging tuig kuan agi sang isda katong mag kuan sa kana mag-ana-ana guys niya makuha katong dagko nga isda nga kulay orange. Sa karon guys kay kahibaw naman sa kanang manginguhag ngani. Lagi na og magkugi lagi ta ares probinsya. Tama gutom. Sa uban po dani guys among gibahin-bahin sa isang mga igsuon. Yung iba na ginluan ganiha guys na among giprito kay may among kamahaw. Ganahan ako guys, umuuban ko managat. Kaso lang mahadlok ko kay arang kalawod dai kuno kaadyo ni dito sa laod.
Kay ganahan ko kanang inagbira bitaw sa mga kuan guys, kanang manguan ni manangit ni isda ba. Ganahan ko mo video. Kaso lang mahadli ko sa kuan kay grabing ka. Dito sa kinalawra na dai kuno ni. Jadi ra ko kay baw mo langoy. So kami kuha ra ni yang tinai. Tagay sa siili og tubig. Taon na ba na siya? Para man sa tusukon guys ang ibitay. Kailangan na ito guys, magbitay na ko sa hong kuan. Hey guys, mga niya, giho muna ni siya og tubig dagat, ja asin og bitsin. Gamay na asin kay parat naman ang dagat. So mo na ni siya na sa ibuwad. Ja ang uban guys ang ipang bitay. So okay na, ibuwad na di. Bibitay na lang ni siya guys ana oh. Padung ko sa outlet sa Palawan kay kanang namang ko'y kuan guys gamay nga kwarta itong gibayad sa pagluto bitan hagapon guys. So ako na lang tong i-share sa akong ate na nasa Manila kay yang ipalit og tambal guys kay nalagi siya sakit. Manangahaw naman sa tagaan o gamay nga pangpalit og tambal. Maado na namin guys, makakuha niya guys. Kapalit sa og tambal kayo. Na ako'y mga gagmay nga kita guys. Alam mo ba sa taga-tagaan. So, gamay ra ni pero may na lang ni makapalit niya og tambal. Sa akong ate Rosalina Diaz Manila naisakit. Kinahanglan siya og tabang. Pero guys, agahang mga igsoon nakatabang naman si Tiri, si Florami, silang tanan. Diya kay ako wa pa man ko nakapadaan, diya magpadako karon. Si Ate Esther, si Ali. Nagkuha na sila guys, ninghatag na sila. Diya ako wa pa ko manang karon maghugos Palawan. Nanilig ka? Wala ra ba ka na kung sugwag panilig ha? Ang gisugo nimo pang halay ng nilabhan. Wala ka sugwag panilhig. Bala ito. Muna siya guys, wala na sa sugwag panilig niya manilhig. Ang gisugo ana ni jamang hay-hay sa nilabhan. So, nilhig Ginoo niya oh. Kauban-uban ng ikaw, wala ka mo tama panilig ni ate? Ha? Kamay ni ate da? Muna siya oh, nanilhig. Bisag wala sa buwa. Hindi mo nakaon man. Ang gutom. Ipakaon na ka dito? Timplahan pa kagatas? Pero mutambo ka? Timplahan na. O pagay kain, sugo na. Salan. Maldita ka na sa kayo. Yaw-yaw. Wala niyang ilaban ng diyang rumang ugkuan oh. Kung man na siya nasuguwag panilig niya, manilhig. Suko na siya, kaya di na ganahan magpilapil sa ang vlog. Maldita. So mga to guys, gikan ko sa Palawan, kaya naghugog. Kuan. Mga to guys, naamta na ang anak dari, yaw, kay ganihan nakita mo to na nanilhig, diyan man nasuguwag panilhig. Kaya ang ginan kang
banlaw itong ijang mga akong gipang ako naman tong gikusutan gahapon guys nya. Hala sang gipabanlaw ba karong maana jud sila nga mulihok. Lihok diri sa bahay ba? Marang yaw-yawan ako na sila ba sa kanya. Di ko ganahag bata bitaw guys nga kanang mga tapuan nga na kay kami lagi sa uno na anad baya mig nga na nga sadyo pa ma. Mo ana. Narbaho na. Diya guys, mo lang ito nagpadako og gamay ra guys. Katong ang kita sa katong pagluto na gitagaan man ko kuan sa tong nag-birthday. Diya mo to ang ipadasang ate kay mo lagi na say tambal nga paliton kay nay sakit nga inana siya sa Bulacan. Kanang ikaduha na siya sa panganay namong suon ja naman sige pamati karon guys sa kinahanglan dud siya tabang namon ja mo lang ang mga igsuon tanan naka padana man jag ako wa pa man mo to nga nihatag lang ko gamay kay mao ra man siyang gamay nga income. Salamat din sa mga igsuon nga nanganabang ni Ja, si Tiri, si Ali nga si padapod ni Ja sa tanan-tanan nga mga igsuon na nga nang hatag sa ang ate kay mo lagi natabangon si Ja karon. Manang ako po guys kay karong gali guys na ako gipamaligja nga ticket para pod sa kuan guys kanang sa among diri nga maka kuan mi magparapol mi og bugas tag 50 kilos so karon na maligya ako og ticket jadi man ko pwedeng maggawas-gawas manang wa pa din na mahalin na ang mga ticket kay lisod lagi kadto mag adtugbal mga balay-balay ron kay maadyon naman nag mahalin guys kay makatabang sa mga taga diri sa amo sa usdob kay ug ako po'y mabunutan na ng rapol guys hapon nang ipamahagi na nga bugas nga mabunutan hapon nang panghatag diri sa mga wala diri sa mga ja malagi nang nag-message ko guys sa uban og kisay ganahan mo palit maadyo na laman makatabang sila guys ja mao ni sila guys so mao ni guys ang ticket nga hanggi pang maligja so mao ni mga price guys kay malagi na ako may president diri sa among kuan sa women's so ako'y mamaligya ani guys kaning money price manang ako ning baso ko niyan sa maninahag pamaligya guys nga kuan man di man ko makapasuroy sa mga balay-balay kay wala gina lisod gadto dari sa among kuan di ka pwedeng maglakaw-lakaw so maghulat pa jud ko ani guys ang iyang raffle ani sa kuan September 15. So maadyo na naman ni guys na yung bugas nga tag 50 kilos. Ako nakadunig tabang unta og kuan mahalin na ni makapagparapol nami. Diyan saon man nga wa may mamalit sa ron kay perti mang bisura. Ya mong kuan lang ta kog nay mamalit ani. Maadyo na laman ni maka tabang sa mga walang-wala jud. Ani guys, piso ka sa kaingani, so kani 100 ang usa ka stub. So mahalin ni sa guys kay 100 ka kuan man ni stub. Ay ako kung gihawiran guys 200 ka stub diyan anay na kuan nakabaligja na pug ko gamay. Murag pulo pa ka stub ang nahalin. Diyan ang nakapalitan ni mga konsihal diri sa among tanawan, mga konsihal ang namalit. Salamat kadto sa mga namalit ng ticket. Kay maadyo na laman ning pinagi ani nay masalbar nga di pamilya nga wala jeng ikapalit og bugas. So salamat kadto sa mga namalit ani ug katungwa pa nakapalit. Tabangin ta ko ninyo nga mapalit mo ni mga ticket bahalag inyong piso dako na kadto tabang sa kuan. Dako na ta kay jug tabang makapalit ani sa ticket. Salamat kaadyo sa tanan nga ning palit aning ticket kaya ro makaparapol nami.